Ning simana lang giimplementar sa lokal nga panggamhanan sa Sugbo ang unang hugna sa reorganization sa mga kadagkuan sa mga departamento lakip na sa mga assistant niini. Gihimo kini aron paghatag higayunan sa ubang mga heads of offices nga mapakita ang ilang katakos pagduma sa laing buhatan. Nagtuo si Mayor Mike Rama nga ang reorganization usa sab kapaagi aron makabot ang iyang damgo alang sa usa ka Singapore-like Cebu City. Ang mga kabag-uhan gianunsyo ni City Administrator Engineer Suzanne Ardosa atol sa flag ceremony pag-Lunes. Matud niya, inisyal pa lang kini na listahan og napay mga kausaban sa umaabot nga mga adlaw. Ang pipila ka departamento nga apektado sa reorganization mao ang Department of Engineering and Public Works, City Legal Office, Barangay Affairs Office ug Office for Senior Citizens Affairs. Office of the Mayor, the Chief of Staff will still be Attorney Kimberly Osmeña. For the Office of the City Administrator, Assistant City Admin, we have Attorney Jollify Cuenca, Attorney Ofi Bragat, Attorney John Michael Liquigan. For the Office of the Building Official, it would still be Architect Catalan and Architect Guizon. For each RDO, Acting Assistant Department Head will be Antonio Abilia Jr. City Budget Office Head is Marita Gomia, and Assistant Dr. Jessica Maribuhok would be working with Dr. Alice Otlang. CAD or City Agriculture Department would be Joey Baclayon. An assistant would be Giovanni Romarati. For CISINRO, its head would be Arlie Hesta and assistant is Lourdes Limpangog. For the City Legal Office, Attorney Jeron Castillo, assistant is Lyndon Basan. Sawa pa naitabo ang lahugay, giistorya ni Mayor Mike Rama iyang mga department head kung asa sila na opisina gusto mangulo. Sa maong kalambuan, gipasalig ni Rama nga walay serbisyo nga maapektuhan tungod kay gimando niya ang smooth transition sa matag opisina. Kini ang balita, Colin Quintanar, Cebu City News.